Brad, og magbisyo na ako, mainom na ako, Brad. Unsa? Wala gid ka makita, Crispito ba? Ay sagot. Unsa ayo? Kaya pa? Oh, kaya pa. Tagay pa, tagay. Ikaw diha. Kaya pa. Inom dapat sa ginawa ni kay man. Umapon sa iyo na patang paitang ginabuhay na pre. Ay. Tagay ba, tagay. Inom ta. Pre kay bulagang ka kuya, pre. Inom ta ba, inom Isa man ta. tagay na po. Bago raw nang inom. Ya. Sige. Ay, dagana, pre. Nagmera nga pre. Tinikas ang ka, pre. Abi ni mo pre, perting subok kay palandungon yun pre ang tipak ka sa kagahapon. Lalagyan mo na po kay palandungon pre. Tagay, daliin ang tagay. Gawa pa ni mo da pre. Ayaw pinlig di mas ba. Okay, pinili mo rot. Gusto mo madugangan pa rin, di na. Ikaw bala, pre. Ha? Lami kayo, gusto ba kayo? Dugangan ba ito na eh? Ako, pre, gusto ko ma. Abi ni mo Inom, pre, ang inom, wag yun ay lamig kung walis ka rin. Tama juga pre. So po, kay palandungon pre, laliman mo na 23 anyos na ko. Ano na, pre? Oh, nakauyab ko, isa pa lang yun na akong nauyab pre, pero mutukan sa dili. Ihatag na ko tanan. Kabutangan, kwarta, bisan unsa na. Pero pre, kabalo kang gano. Nakakita lang siya lalaki nga na sniper nga motor pre. Nanaw. Kinsa giinom ato? Inom kita na, pre. Kay Kasi- Ako naginom ato, ako naginom. Siya pa, ya. Ay, lagi ka. Matiguan. Kaya pa ni ba? Ay. Tama na ni. Muli na ko. Pag tinikasan, Wala Brad. man. Kuno kay mo ah. Brad. Uli sa ako, gipangitan ako sa asawa ron. Ang dami to pinuti dito. Di sa kamo. Wa pa maurot dugangan pa kay. Hindi mo. Ay, sa guli, pre. Pag inangurot, pre, oh. Kung hukdom dato na di na ko kauli. Pre, sa guli, pre. Uli ba? Ako, gapas ako sa asawa, nandilang pinuti. Unsa ang pagurot ane oh? Pre. Oy. Unsa ang pagurot ane oh? Ay, sa guli, pre, ba? Unsa ang pagurot ane? Ay ayo ni nga ayo ni. Tarong tagwan bibiyaan ah. Pre. Hoy, malang Ay, sa guli, ba? malang. Punta na man ba, hoy, pre? Isam inom diri. Yan. Si brother tingali ni si Ronron. Buga na yung mga tawhana ay ano nag-inom man eh. Sabi ni mga tawhana may trabaho si nag-inom oh. Pastang kusuga mulad ok biya dayaning brother inom yun. Sabi ni tawhana. Wala mga trabaho ni isa ka adlaw magsige inom. Oh, pastang buga oh. Di mo sundog sa kuwa ba nga? Mangahoy, manilhig. Wag gini sila nabalaan nga trabaho silang balay ba? Magsige rag inom nga ano man yung mga bataan. Sa kay problema ani nila. Brad, agi lang ko, Brad. Brad, agi lang ko. Anyway. Brad, agi lang ko, Brad. Brad. Balik mo ulan ka ron, Brad, ba? Ang kahoy, mabasa. Dalang ko ba? Makasama ka sa mama Brad. Di man ko mainom Brad. Ibutan na, ibutan sa pre, ibutang sa pre, ibutang. Brad, Brad, pasensya gyud kaayo sa Brad. Di sa gyud. Di man gud ko Inom sa Brad. pre, inom sa pre. Panag ka na ba? Brad. Gagita. Pasensya gyud Brad. Kabalo ka Brad. Ako
respeto man gid kayo ni Brad, pero respeto ko Brad. Di isa gid ko ni Brad. Kabalo ba ka sa ko Brad nga. Di ko mainom jud. Dili ako na mahurot nung good pre. Sayang kayo pre. Sige kay isa ra pre. Wala ka nangahoy man gud ko Brad. Dali ko ba gisugo ko sa kong mama Brad ba. Panang sarata ka Kung ikaw kaya. balay. Pwede. Muna na Brad. Oh, murag muna lang ko Brad. Lagi Brad. Panang sarata ka kaya. Malain ko nimo kung dili mo na imnon pre kay asa na. Pasensya gid ayo, pasensya gid kay nako Brad. Di man gud ko mainom Brad. Imnon mo na dili. Ino na lagi Brad, Brad. muna na ko Brad. Kaya Isa pasensya lang lang kita ba. kay Brad. Brad. Brad, kung magbisyo na ako, mainom na ko Brad. Wala gid ka makita. Respeto ba? Ay sabi. Unsa ngayon ko sa man, ha? Nakaimnon ka kaisa lang nini ka man kainom. Ha? Mainom ko Brad. Imnon na man dili. Ana ba? Ha? Tahu? Ha? Tahu? Tahu nga. Tahu nga ko ninyong duha, ha? Itangan mo. Anong fungsunan yung tao ni mainom? Ha? Ay mo kaway. Pagtarong mo. Pagtarong mo ba? Saan mo? Kaya mo din eh? Ha? Kawan mo. Respeto mo ba? Alright. Ano ha? Pre, kabalo ka pre, nagrespeto kasi nyo ha pre. So ay ko ninyo po ana ba, kaya basig mabuna lang, di mo palak sa palwaron. Ha? Giligo, mangguli mo. Pero ka pre, ako tarong ko kapag katao pre, pero ay gito yung binuangin yun. Ari. Ha? At tao gani, basta di mo inom, di niyo pukson. Kung mahupog mo, ibutang sa inyong tiyan, dili sa inyong ulo. Di mo mauli dito. Balik mo pero sunod. What's up guys? Ang San Miguel, saan to? So, mag-shoutout sa mga kanang salamat tayo kay Cuman ninyo ang video for today's time or mag-shoutout namin. So first, shoutout kay April Jean Mapa ng General Santos City. So perting papahagiting bayanan ni Ilongga, basta Ilongga gwapa. Then syempre kay Shelami Grosso de Claro, shoutout rin and pinakagwapa po. Nagtuon ni siya motor. Then dito sa mga nag-comment sa YouTube kay Ken Plays PH, shoutout for Artantica. Uy, kalayo no? Then kay Gabski Jane Aton, shoutout. Then syempre kay Miguel Galongo Santa Ana. Oh, shoutout ako pag-usap. Then kay Bisaya ko ba, shoutout. Then Patron Francis TV Official, shoutout. And kay Maripi Talandag ng Davao City and ano siya, shoutout ko, give heart. Wow. Then Maripi Talandag, shoutout. Okay, so kay shoutout na rin kay Asian Ojindra and kay Nice Aranyo, shoutout. Then syempre sa Bisaya Onliner, shoutout. Then kay Raylan Lobitos sa Sinawayan Hagonoy, so shoutout sa mga taga Hagonoy. And syempre kay Boy Danivers Family TV, shoutout. Then kay Stephen Aligre, shoutout. O kay Celso Benitez, kay Benz Barnizo, shoutout. Kay John Mar Flores o Jonathan Bituonan. So kada lang sa akong shoutout guys, kaya katong pa ng shoutout pa. Kung gusto ka magpa-shoutout, butnig hashtag katang and comment. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Oh, dapat na ko shoutout eh. Shoutout na ko, pero nalitan akong pangalan next time. Kaway lang. Ano, okay shoutout? Ay, nandiyan ay. Shoutout na ko. Nalitan lang yung pangalan. So don't forget to like, comment, share, and subscribe para Updated mo sa mga bagong video nga mga na. Please, click na lang ang notification bell. so wala na may waton, wala na ilain. So Sign out!